Lukas ta. Nabayagan nga amom tiya amin, Raven. Wala di. Hindi pa yung daak ito muna ato kanti high school. Anak ko. Daddy, Agyaman na. Tawarin na amuam asa na siya kipod nung amam. Di nak pinanawan. ay na, Daddy. Awan rason na panawan kayo. Kaya, agyaman ang iti amin. Saan man adara? Kan lasag na sus. Santak man na pudpud nung anak ko naman. Agyaman ang iti amin. Sandak manapudpud nung anak. Imparik na yung kanyak ti pamatag ti may sang ama. Asan apulos anay pa ti mismo anak tawunak. Agyaman ang lahunay, Daddy. Gusto na anak ko. Tani, amang ano di akong magawidan ti panakarupos ti luwak. Ipatpatag kayo unay, Daddy. Ipatpatag kamot unay, anak ko. Nakasagana ak amang rami ti amin, parakin ka.